Hello! Ako din si Jack Wool. Wool! I'm 7 years old. Get mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my. Balikay na yun ako estudyante. Saan naman oras o? Okay naman, oras ito naman. Saan naman ito sila man? Saan ang oras eh? Pwede na sila kabuo? Nagandaggan po sila. Abot lang ko. Ingon nila ba? Isa dito. Dagan lugahin o diri. Isa na ingon. Ako man siguro ito ingon sa kuha. Wala ako na ingon. Ay! Bro, kita na ko sila ba? Asa? Dito sa hospital. Ay! Nakapunin sila ba? Ay! Wako nado ka ng buli-buli. Oh, bully daw sila daw. Ay! Kita naman sa kuha kay dahil makaya na ipaadto diri sa kuha kaya ako musulo ako magbubak na sila. Daganan nila sila ba? Ah! Di ko mo to! Brad! Isa yung istorya ni Brad. Kuhan ka nang gusto man daw mo nagapangita man daw mo mag-recruit ko gangster. Ay, suludan eh kasi. Oo, musulod ko, musulod ko. Ano ba? Abi na mo, nanghagi mo sumuha ba? Dawat ako. Di na kayo hindi nila. Nakibente. Wala na po bandiran! Yaway ko nila! Yaway ko nila ba? Wala sa ako ah! Magingat din lang ka. Ako na lagi pa ate kay para mahadlok sa sako ah! Wala sila oh. Wala singot na ini singot. Singot lang na. Singot laway na ko malabot diri akong laway. Wala pa nila dito ba? Wala. Kita ka naglakaw na sila. Talingan mo ba yun? Ala ko pagahi. Lingkod! Away. Puyo ha, puyo ha! Hindi ka pag ipapit niyo! Puyo, puyo, lingkod, lingkod! Labayan, sir. Lingkod! Diyan lang sa gawa sa... Puyo mo, puyo, puyo dito ka! Away, away. Dito ka, dito ka! Hindi ka pag ipapit niyo ha! Tama na lagi! Ilang mo, siguro di. Hindi lang ha! Sir, hindi ka mag-resist? Sila ka rin ko! Bebo, bebe! Sir, di pa tama uli. Di, palagi! Pero okay na sir, oh, nasa taas sa bangko. Ay, pagbuhok pa. Ina! Yung nag-iilo. Sir, Kaya mo ha! sukarap, sir, oh, sukarap. Baka, bumili ko, bilyan pa ka ba? Sabahan ka ba? Oh, babe naman ni sir. Nilong na ni sir, nag-babe na ni. Oh, pilila mo, pilila! Ikaw sa una, sir. Sir, na sir. Ako yung master niya, ako pilila! Pilila mo rin sa tubangan! Balik kayo sila sa inyo, sir. Pilila mo, bunalan sila! Paila-ila siya eh. Sige, ako sa una. Ikaw na lang muna. O, ako na una sir, oh. Ako si Yoyong Kabaw. Kanigasa, kanigasa! Yung taga... Tabaw, tabaw. Tabaw ko. Ito yung mga kanigasa hindi siya! Ako ba sa baka? Eh, lingkod, lingkod! Ayaw, lingkod, lingkod! Sunod, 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 sunod! Ila. Sige, pero... Hello. Hello. Ako din si Jack Wool. I'm 7 years old. Na ako'y mama, papa. Na ako ko'y iso. Tama na, tama na, tama na! Dumili ka, tama na, tama na! Sila pa sir. Ako di ay si. Kuya Sunday.
Katawa-tawa sa suot. Beer sandwich kini tampuan ni sa COVID ni. Ana na siya para makabalo mo. Kapalumusuot ko pa niyo sa nawang dito palumusuot ko sa lina. Sama. Nga ko na niya, boy. Balik nyo. Hindi mo lalay, sunod din, hindi mo lalay. Ang pangis ko. Ako malalay na. Ako ng batos. Wala mo lang niyo. Paminaw. Mo na uso karon. Ako dahil itong alalay ni Busing. Nang eskwela lang ko tungkol sa iya. Yung sumit. Sama mo na. Umadyo na ba? Ako, doon. Wala niyo. Ako, doon nagtutuloy sa eskwelahan. Ngay tungkol sa akong Busing. na. Wala mo kayo na tako ha. Wala akong telas mo, aking sali ka. Sigugoy. Ako si... Ikaw mga itong musulod. Ako si Dodong. Dodong. Si Dudong. Udong. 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 Hindi ko na dito. Wala dito. Nalik. Hindi ko dito. Okay, class. Binaw. Group yourself into two. Tapos, magkuha mo papel o mag-drawing mo ang hayop. Wala. Wapo lagi na. Wala ka mo na si Sarah niya sa ato. Imo. 2 minutes lang ha. Tapos na sila. Oh, time na. Time na. Pasa papel. Sir, basig magkita Ikaw na ko na pasa dito. sila. Boss, Tasa na po. Sa maning mga... Itawago na ako. Explain niyo niya sa klase ng hayop ha. Dudong o Jack. Tumang mo dali. I-explain niyo sa mga. Saan eh? Wala ka balo si Sir. Unsa ni among ginawing isda. Asa isda dira? Puros na kuris. Isda man ni Sir. Asa na isda dira? Hala si Sir nagbinugo. Bulok si Sir. Isda ni. O, isda nila ako si Rod. O, ikog. Yung mata. Ulo. Kuris man tao na. Oo. Isda man ni Sir karang Kiss pa o. karang sinugba ba nga isda. Isda ni isda. Sinugba ba? Sinugba. Di! Nabungkag ng isda. Perfect na karon. Likod. Sama sir. Yawa silang isdoy. Sa may pang-drawing sa mga estudyante? Isda! Kasi isda ni kuris-kuris. Sinugba daw. Oh! Saan na po ni? Saan yung puno ani? Ber! Ubatos ni mo! I-explain ni mi. Asa yung hayop ani? Nadri. Explain Explain ni si Sir Uy na wag kitaan ako ang alaga, Sir. Asa yung hayop ana? Nadra sa likod sa punuan, no? Tinitago na siya. Tinulaw na siya sa imo. Asa yung hayop na? Abaw. Kabaw na sir. Unawa. Kabaw dili. Wala man. Tara, nadri. Ang bisabi kay pakanon ako. Kabaw. Oo, nawa. Kaon na siya. Oo. Di kaon na, no? Sige. Sa likod. Anak ka, Sir. Grabe may Gawas, no? May lockdown lang natin. Ingani na una. Gani ha? Sinugba daw ni. Dito ba? Karon. Oh. Ang luway pa ng isa. Siya lang isa din. Yung. Saan yun? Yung. Sir. Tulog mo din I-explain yung sa mga asang hayop pa ni. Ulo sa kani Sir. Ano yung asang hayop pa na? Pasabta ako be. Saan ang hayop be? Mga subay. Ha? Mga subay. Nagpista. Sir, tulog si Sir. Tagal kasi lang lang. Oh, sir, no, sir.
Mali mo yung makita ko na Ikaw na! Hindi ka pwede sabangay ka. Mali na, sir. Sabangay ko ka. Dudong. Dodong! Dudong. Dodong! Saan mo ba yan?